Maayong buntag higala igsuon kun diha sa atong Ginoong Hesus. Adto ta sa atong daily devotional nini buntaga sa gihapon. Inyong ubos nga lagad si Pastor Jan ang magadumala karon sa atuang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Acts chapter 16 verse 31. And they said, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thy house." Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong. 3 steps to spiritual salvation. Tanan ta convince nga duna kitay mga kalapasan. Ang Biblia nag-ingon nga pwede ta makasala sa atong hunahuna, sa pananaw, sa buhat ug sa mga pagsupak sa sugo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao ni giingon sa Romans 3:10 nga walay perfect nga tao sa kalibutan. Tungod kay naa na sa atong spirituhanong kinaiyahan ang pagkamakasasala. Nasunod nato na nga kinaiyahan gikan sa una natong ginikanan nga mao si Adan ug si Eva. Ang Biblia nag-ingon sa Romans 6:23 nga ang bayad sa sala sa tao mao ang kamatayon. Kini nga kamatayon nga gimension sa Bible nagpasabot sa pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Kaya ang biblical nga meaning sa kamatayon maong pagkaguba sa relasyon tali sa Dios ug sa tao. Tungod niini, nahilayo na ang tao gikan sa Dios nga nagbuhat kaniya ug naguba pa ang maayo nga plano sa Dios para kaniya. Ingon ang Revelation 21:8, naghisgot usab kini og silot sa usa ka kalag. Human siya mopanaw dinhi sa yuta nga wala na hinluan ang iyang mga sala, makahiagom siya sa linaw nga kalayo nga mao ang katapusang kamatayon o pagkahimulag. Tungod niini, kinahanglan luwason ang kahimtang sa kalag sa tao, regardless sa imong status karon sa yuta. Adunahan man ka o ultimo lang, inila o dili, o average ba ang level nimo sa imong status dinhi sa yuta, ang tinuod, kinahanglan luwason ang kahimtang sa imong kalag. Dunay tulo ka pamaagi nga gitudlo ang Biblia nga pwede nimo madawat ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios para nimo. Number 1, hinulsuli ang imong mga sala. Ingon ang Isaiah 59 verse 2 nga ang sala sa tao ang hinungdan nga nalayo siya gikan sa Dios. Tungod niini, dili mahimo nga mahatag sa Dios ang iyang maayo nga plano para sa tao tungod sa nagbabag tali kanilang duha nga mao ang atong sala. Ang unang aksyon sa tao para pagduol sa Ginoo mao ang paghinulsol. Mao kini ang pagpaubos nimo sa imong kaugalingon, pagdawat nimo sa imong mga sala, pagpangayo ug pasaylo sa imong mga sala atubangan sa Dios, ug pagdesisyon nimo sa pagduol ug balik diha kaniya. Unsa man kadako sa sala sa tao, once makita sa Ginoo ang usa ka kasing-kasing niini nga nagahinulsol sa iyang mga sala, dali mabag-o niini ang iyang kinaiya ug pagdawat nimo usa ka tawo nga naghinulsol diha sa iyang atubangan. Ang paghinulsol mao kini ang pag-andam nimo sa imong kaugalingon sa pagduol nimo sa balaan nga trono sa Ginoo ug pag-welcome nimo niya diha sa imong kinabuhi. Number 2, tuuhi nga ang Ginoong Hesus lang ang mitrabaho sa imong kaluwasan dito sa krus. Human ka naghinulsol sa imong mga sala. Sa kinasing-kasing nimo ni gibuhat, andam na ka mudawat niya sa imong kinabuhi. Pero dili pa nimo madawat ang Ginoo kung una sa tanan, wala pa ka kaila kaniya. Ang Ginoong Hesus, siya ang ikaduha nga persona sa pagka-Trinity sa atong Dios. Usa siya ka Dios nga nagpakatao aron lang mamatay dito sa cross para pagpadayag sa iyang dako nga gugma diha para nimo. Dili mapasaylo sa Dios ang imong mga sala ug madawat ang Ginoo sa imong kinabuhi kung una sa tanan dili mabayaran ang imong mga sala ilawom sa landong sa hustisya sa atong Dios. Ug ingon ang Hebrews 9:22 nga walay sala nga mapasaylo. Gawas kung naay dugo o kinabuhi nga ibayad niini gikan sa usa ka putli o walay sala nga kinabuhi. Tungod ni ana,
gipatala sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak dinhi sa yuta, aron siya ang mahimong bayad sa tanan nimong mga sala, tanang sala sa tao sa kalibutan, pinaagi lamang sa pag-ula niya sa iyang dugo didto sa krus. Ug maunang nasulat ang John 3:16 nga nag-ingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life." Human ang Ginoong Hesus namatay, gilubong siya ug human sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabii nabanhaw siya gikan sa kamatayon. Butang nga nagpamatuod nga kaya di ay buntugon sa atong Ginoo bisan pa ang kamatayon, nga pwede pud niya mabuhat sa imuhang kinabuhi. Ug ingon pa sa Acts 4:12 nga wala nay lain pang manluluwas sa kalag sa tao kundi ang Ginoong Hesus lamang, tungod kay siya lang ang gitagaan sa katungod sa Dios niini. Number 3, dawata sa Hesus sa imong kinabuhi isip personal nimo nga manluluwas. Human nabayaran sa Ginoo ang imong mga sala dito sa cross, nahatagan na kakaron og kasiguraduhan nga mabalik na ka diha kaniya, pinaagi sa usa ka relasyon diha kaniya. Ug kini nga relasyon masugdan lamang pinaagi sa imong personal nga desisyon karon. Mao ni ang gingon sa John 3:16 nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak nga si Jesus. So ang Ginoong Hesus di ay ang gihatag sa Dios para sa kaluwasan sa tao. Busa, kinahanglan nimo siya dawaton sa imong kinabuhi, isip bugtong nimo nga manluluwas, pinaagi sa imong hugot nga pagtuo kaniya, nga siya lamang ang paglaom ug kaluwasan sa imuhang kalag ug wala nagilain pa. Busa, kinahanglan ka mohimo og desisyon karon para sa imong kinabuhi. Ang akong pangutana, andam ka na ba mo hinulsol sa imong mga sala ug mudawat karon sa Ginoong Hesus sa imong kinabuhi? Hinumdumi, dili relihiyon ang imong dawaton karon, kundili ang Ginoong Hesus. Naa niya ang kapasiluanan sa imong mga sala, naa niya ang kaluwasan sa imong kalag. Again, dili ni mahitungod sa relihiyon, kundili sa imong relasyon diha sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Kung andam na ka, sunduga kini nga pag-ampo, isip personal nimo nga pag-ampo sa Ginoo. Ug palihog sa makadali, ipiyong imong mga mata ug ihatag ang imong seryoso nga presensya ug pakigstorya karon sa Ginoo. Sunduga kini nga pag-ampo ug mag-ampo ta. Ginoong Hesus, salamat nining tungura nga akong nasabtan nga ako usa ka makasasala, nga ang bayad sa akong mga sala mao ang pagkahimulag diha gikan kanimo. Akong nasabtan nga dili nako kaya luwason ang akong kaugalingon, ang akong kalag nga nabulit sa sala ug hukmananan didto sa silot sa walay katapusan. Busa, uban sa imong kaluoy, dawata unta karon ang akong pag-ampo. Akong gihinulsulan ang akong mga sala, ug gituuhan nga ang Ginoong Hesus lamang ang makaluwas sa akong kalag ug kinabuhi. Pinaagi siyang gibuhat didto sa cross, nga siya namatay, gilubong ug nabanhaw. Ako siyang gidawat karon sa akong kinabuhi, isip bugtong nako nga manluluwas ug wala nay lain pa. Ginoo, kaluy-i ang akong kinabuhi. Sugod karon, ako nang gitugyan ang akong tanan diha kanimo. Ug salamat sa kaluwasan karon nga akong nadawat pinaagi kang Kristo Jesus. Kining tanan akong gisalig diha kanimo sa ngalan sa gahom sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Higala igsuon, congratulations kung imong gihimo ang maong pag-ampo sa kinasingkasing, nasayod ko nga dunay gibuhat karon ang Ginoo sulod sa imong kinabuhi. Ug hinaot nga padayunon nimo karon ang imong nasugdan nga bag-ong kinabuhi diha sa Ginoo. Pwede ka mo join og usa ka Bible study group
nga pwede ka matabangan sa imong paglambo spiritually ug sa bag-o nimo karon nga journey uban ang Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ug sa imuhang pamilya.